Abi nimo ang pinaka-relax na lugar sa Camiguin na ara sa beach, sayop ka. Anita sa Luwan, located at Uwakan Mahinog, Camiguin. Lugar nga kaniadto puro humay ug lagutmon, pero karon makita nimo dinhi ang tinuod nga kaanyag sa isla. Karong panahona, ang Luwan usa ka lugar diin makita nimo ang matahom na talan-awon ug ang sikat nga Mantigi Island na makita sa layo. Naay kalsada diin ang motor ug sakyanan makaabot ni ining lugar. Salamat sa suporta sa gobyerno sa Camiguin nga nagtabang aron makalsadahan ang lugar. Dinhi usab makita ang rebulto sa Berhen, usa ka simbolo sa paglaom ug pagampo nga naghatag kalinaw sa mga bisita. Kung hilig ka og photoshoot, ang Luwan ang perfect na lugar tungod sa nindot nga talan-awon ug mga niyog nga nagdugang og kahayag og kinabuhi sa lugar. Dinhi makasinati ka sa mabugnaw nga hangin nga makaparelax ug makapahuway sa imong hunahuna samtang naglingkod ug nagtan-aw sa kahayag sa kinaiyahan. Busa sunod nga moani ka sa Camiguin, Luwan ang tago nga paraiso nga dili nimo dapat palabason. Ayaw kalimot sa pag-like ug follow para sa uban pa nga mga nindot nga destinasyon sa Camiguin. I love you.